Hi mga bay, kumusta? Wako nag-expect nga kani akong gianhian di ay. Naa sa daghang bisita nga mga followers sa day nako asa naman to? Nanagan. So, dara. Hi. Salamat, Pamirna. Nakita ko rin ikaw sa personal. Buwan pa kayo sa personal. Agoy. Magilok. Ari kani usaw ha. Ako, as always, dili ko mingo number 1, number 2, number 3, as always. Thank you kayo. Mga From followers. Wani, Bangka, Lapu-Lapu City. Namis bangkal. Dara. Salamat! Happy Fiesta, Mamorna! God bless! More dara. blessings to come! More blessings to come. Nara si Madam Mirna ang tag-iya. Dayon mo ni iyang bisyo, nara. Nara, galantaw siya sa video, nagit sa TV, mga bay. Sa YouTube, wala kayo siya commercial ron. Nara. So, di ara Di ara sila. Hello sa mo dari. Hello. Ato ni kuan sa kuan. Mga ko teachers din ni Hello. Pagka-perfect ba? Mga vloggers like daw sila pero akong ingon na dili sa yun na binagkuan kinahanglan na amgo kay requirements ana si YouTube karon kinahanglan na kay 1,000 subscribers. Dayon ay 4,000 watch hours. Mo ani requirements ni YouTube karon. Lisod kayo dai kung dili ka kung wa ka nag-trending dai lisod gyud dai pero kung ang imuha jung paningkamutan nga makahatag kag mga pagtulunan sa mga viewers, maghatag kag kani ako mga Bisaya gyud malawom kay sanan ba mga kuan pa mga sani kinilalumang kuan pa. So mo to ang kuan kinahanglan jud nga makakaton imo mga viewers, ayon inspired sila or makarelate sila sa imong kinabuhi. So kaya imong kinabuhi okay gyud na i-vlog sa imong kinabuhi sa teacher. Yes. Okay. Sige, good luck ha. Dili lalim. Di lalim, as in, kausap ko. Kaon sa mo kaya akong subayon ni argula ni Madam okay. Tungod sige ko kaon ani Jerjer mo guni sa Arabic bitaw. Nya togo na ko. Dili record lang. Nawala ninyo sa ako ang YouTube channel, Inday Kabkab. Naamo starring mo diri. Hello sa pag-usap. Hello. Sige, hello. Akong subayon ng mga tanom ni Madam Mirna. Na diri. Aha. Derang arigula niya mga bay. Gipalit gid niya ni sa kuan daw sa unsay ngan ani. Nara Gipalit daw niya ni sa unsa ni? Unsa to unsay ngan ato gipalitan niya? Nalimot man ko eh. Basta 30 pesos daw ang usa ka pack dayon 200 pesos ang delivery charge bali 230 pesos. Mahal kayo so tungod sa iyang pag-idolize nako si kog kit-kit ani. Gimingaw biya ko ani tawag kit-kit So daron nagtanom gid siya, ubay-ubay gini. Dara. Ubay-ubay gini yung mga dahon-dahon diri nga tinanom no. So salamat kayo. Muna iyang palibot. Gwapa pa na ako, charot. So ako ato nakatong uban pa na ako mga followers no. Naigianan diri no. Hi mga kids. Hello, ako nang gi-vlogs madam imo ang Arigiola. Dayon. Hi, dapat diri sila. Napa may diri, hello. Nami mga ipang-hi diha, mga double mga anak niyo anak. Sige, pag-hi. Hi, manas akong anak doon sa Singapore, si Brenda, taron largas kuan siguro Taiwan. Walaan ko to. Hi po sa akong anak, si Anthony Amante, belated happy birthday, 14, John 14. Okay, and happy Father's Day di ay sa tanang tatay. Sa tibuok kalibutan nga napadpad sa kanilang kanusuran. Okay. Maintag pwede pala unta, isend ko to message to heaven. Happy Father's Day sa akong darling. Okay, wa na di siya. For 3 years ago na niya ako sang papa sa wala na sad. Okay. Una nga to siya nagwa. I'm sorry for that. Makitan hibaw sa ato ang kuan lakaw sa kinabuhi no. So dawat na lang kita ni kung unsa may kabubuton sa Ginoo unsay kadangpan wa kita. Magi ni akong tingog, mo pa ni tingog ginako sa personal. Magi ni nagbag-o. Mga unta day, Mga unta mga bay, di ara. Mga unta bay. Pagsa ka kaldero.
Bitaw kita gyud Sa pagkaon may problema. Bisan pag sa kaliro imong kaunon basta di lang gid mo pasagdan ng trabaho. Mo gina importante dito niya. Oy, pakialaman mo nga amo, magluto mig amo ha. Kung usahay lang jud na masakpan niya nga magluto ko nga wa ko nangil bi nagmanok, gutom na kaig manok, sige lang tagkaog sobra bitaw. Oh, sige kaog sobra silang manok. Oh, sikaw dahon. Muto nga ang usahay. Ay, nakahamis imong naong ang dahon. Oh, usahay manik. Hilig mo na siya. Oh, usahay. Oh, ganahan mo vestibule mga kanon di ba? manok ay. Kasi wala may usap niya kung dahon. Dahon sa gunoy. Ako Dahon sa gunoy akong tawag. Ha? Tingong dahon mo kaila. Dahon sa George tawag ato sa gisa. gusto ko Sa kuya niya, masyag like ko ng George. Uy, George, nasa rep. Pakwaon tag George. Nya mingon, give me George. Uy, mga George, kuyawan ako. Sa ato grain ba? Nya sunod, give me kiss. Uy, kiss. Ang kiss na dito, si Lupin. Kuan man gud sa kusagol mo ilang English ug Arabic mo tingala ka masya ka bagay. Ang English sila, ang Arabic sila, English mo gusto give me kiss. Nya ang kiss mo kuyawan sa ina ka bagay kiss nimo. Kuyawa. Nya mga George, give me George. Kuyawan kita na pag-ayo. Hindi ka sabot jud maluding jud. Ayun, maluding jud kami. Babay muli na ko Pilipinas oy mga Mabitan na mag-English ko ila sa ina nga mga lahi man language. Nya kay nama may giskwelahan no sa uwa pero mga basic lang mga Arabic. Nigabot dito masyakas mga Arabic nga tinga ka nga. Sa give me jirzir. Kuyawa. Nya. Awa mo pagbalik pagmanag di mo nga mo Mo, di jud mo sugot nga mo uli ko. Ilahang dublihon akong sweldo para lang magstay ko until Ramadan. Human ang Ramadan niya. Nag-promise ba ko sa kong anak nga graduation day na ako. For the first time. Gawa jud ko ka attend og mga graduation for 7 years. Unya, miingon akong amo nga sa diira na kay napay daghang panahon kuno wa na laing panahon kausan mo graduate ang imong anak. Ang giingnan so bahala na ng kwarta di ang importante sa ko karon ang pagbati sa kong anak kay nag-promise ko sa iya nya di ko mo ato madana na niya sa tibuok niyang kinabuhi. Oh, madana pud niya sa tibuok niyang kinabuhi nga nag-promise ko ya wala ko gihimo. So naa to sa iyahang pagbati nga si mama ana bitaw ang kahiubos madana niya hangtod sa hangtod. Di ka bayra kwarta to. So mo to nga sa kuwait ko kikan. So mo to nga gibaliwala na ko ang offer sa kong amo. Importante sa ko ang feeling sa akong anak. Yung pag nagtuod siya ubalik pa ka ori na gyud. Oh, nagtuod jud ng balik ko. Balik pa ka. Oh, Iyo ako no sa pahibaloy ang panty kinabahan ko niya. Ya. Pero anak ko no ba para dili ko na si amo. balik. Una jud mga ingana mo buhat pero dako kay nasala. Mo gani ko kay bawo yan. Laban ang panty, butang sa pagkaon para ma-close ni mga amo. Nadyoy mo buhating mo nana pero ako di na ako makaya. Dako kay nang sala. Kung kinasingkas kay mo pagpanarbaho, ang Ginoo di ka pasagdan. Kung sa gula ni mo binuang, mabot gid ang panahon nga. Nabi karma ba ya? Oh, mahibaw na jud. Oh. Nadyo may nga na napoy nag-advise ako ana pero di na ako kaya buhaton. Na ako ibigana ang mga anak ko sa yung amo kay ilak stick ta. Oh, nadyo masalbay sa kayong amo. Mapugos yun naghimo sila pero ako bisag sahay mo gawas yung pagkasalbahis pero di jud na ako kaya maghugaw-hugaw sa pagkaon, labi na sa pagkaon. Kay ako bang mauna-unaan nga unsa ka no napoy mabuhat Mibuhat sa ako ani ini. Maana jud ko mo jud ako maunaan primero. Unsa to gina mo advance ang imong Oh, kinahanglan nga mo-advance gyud ka nga. Unsa ka kung naapoy mabuhat sa ako ani, unsa kay kung bation. Ana ba niya masakpan ka unsa na lang. So, magbuhat ag matarong, di na kita pasagdan sa Ginoo. Mao ra gina ako kuan dito. Maayo ra mo amo. Mayo sa magawas gyud ang kuan bitok sa utok. Di jud nimo maistorya nga maayo tanan di jud maabot jud ang panahon nga. Sag unsa nimo ka maayo effort tanan nimo kahago. Maabot jud ang panahon nga manggawas ang ilang bitok sa utok. Una kinahanglan. Mulian ra pod pero ang maora ang kanindot sila kay di sila kabaw mo tukol. Diha jud ko nakakaton sila kana bitaw di kabalo mo tukol bisan suko ron. Ato smile na sa imo ha. Ikot bungot pa kay ka. Smile diha ana. Oh, dikit pa kay mo dugan. Oh, ganana. Akong dugan mo ingon jud ko nga. Smile diha lagot mo sus kalbaon bro ana ko una sa luyo ra no magyaw-yaw. Pero sa tubangan mura po kag matouch ba kay murag mabilib sa kasila ha kay
Bisan pag nasuko sila sa imo ha, pero pag taon-taon, mo smile na ba sila? Wala na sila. So, siya na mo sa tuy kanindot sa ilaha mo, ipoy nakatuna nagubang. Di maayo gud magtukol. So, mao na to. Akong paambit karon. Oh, sige. Daghan kayong salamat ha. Yung mga followers. Oh, sige, salamat kay Naot nga continue gyapon mo sa pag-support. Nya, ay pinaka-importante ang commercial nato. More jay akong hangyo ninyo ang commercial kay di adyo na ko kuhaon ang ipalit og kuan. Ako ipakita na ninyo puhon kung kaluyan tas ginuha ni. Salamat. Bye-bye. Bye, salamat kay manguli nami. Salamat kay Mangina. Salamat sa mga rinay ka. Salamat sa mong tulay dara.